Oktubre 17, 2022. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Unya may usa ka tawo didto sa pundok nga miingon kaniya, magtutudlo, sultihi ang akong igsuon nga bahinan unta ako niya sa katigayunan nga gibilin kanamo sa among amahan. Si Jesus mitubag kaniya, undo, kinsa may naghatag kanako katungod sa paghusay o sa pagbahin sa katigayunan tali kaninyong duha? Ug mipadayon siya pagsulti kanilang tanan. Pagbantay kamo ug likayin ninyo ang bisan unsang kahakog, kay ang tinuod nga kinabuhi sa tawo wala diha sa mga butang nga iyang gikuptan, bisan unsa pa siya kadato. Unya misugilon si Jesus kanila niining sambingaya. Dihay usa kadato nga mayuta nga maayog abot, na malandong siya. Wala na ako'y kabutangan sa tanan kong abot, unsa may angay kong buhaton. Kini ang akong buhaton, miingon siya sa iyang kaugalingon. Gunubon ko ang akong kamalik, ug magtukod ako og labi pang dako. Diin akong tigumon unya ang abot ug ang uban kong mga kabtangan. Unya muingon ako sa akong kaugalingon, pagkapalaran nimo undo, anaa na kanimo ang tanang mga butang nga imong gikinahanglan alang sa daghang katuigan. Pagpahayahay na lang, kaon, inom ug paglipay. Apan ang Dios miingon kaniya, uy buang, niini gayong gabi una ikaw mamatay. Unya kinsa may makapanag-iya ni anang mga butang nga imong gitigom alang sa imong kaugalingon. Ug mitapos si Jesus sa pag-ingon, mao kini ang mahitabo kanila nga magtigom og mga bahandi alang sa ilang kaugalingon, apan dili dato sa atubangan sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw, O Kristo.